Hello guys! Welcome na po sa aking channel! So guys, mga untaron kay gutom kaayo. Sabayan ko sa pagkaon. Crush! Kay sa crush. Sao ganda crush? So, wata kang on crush, ali crush. Crush kay gutom ni crush. Eh guys, guys, mo diha. Nay kay mapadayon tao, di ka mo pala magkaon. Nambok na ba? Kaya ano yung quarantine? O, wata trabaho. Asa nang tong pare? Basta gasa, basta gasa, ang atong utan. Tara, ang atong utan. Wata utan kaya ako sa atong utan. Para healthy ang atong kalawasan ba o di ta magkakaroon ng mga baboy diha pati na. Ano ka bro? Ano ba? Okay. What? Wala tingin mo tanang kuan, Tara. Okay, ito guys. Tara. Ali crush. Mga unta crush. Ali. Atong sudan crush. Utan. Para kita ay kamungkay para daw kuno kita magkadugay sa atong kinabuhi sa usag-usa. Di ba? So, ay kasi mga crush. So, guys, kanang crush kanang by the way crush kanang mapaybawan ako ng mga crush ba nga. Kanang ay palabig ka ni crush ha kay quarantine bro na arto balay o palabig ka ni mahugtay mo sexy crush. Nambok ka pati na crush. Wala ako mo kan crush para akong pagpapahigugma nimo nanambok ko sa pahigugma. 君の虜になってしまえばきっと Ay, mata guys. Nita uy. Yung ani kanita akong gugma ni mo crush.